Naara di ka nga, pre. Matay. Ikaw na, ha? Ikaw na pagkawatan. Pre. Ha? Ayaw. Kung ka ni punuan. Kaya nga panahon na hindi kayo. Kaya nga gyud. Pre. Oy, pre, asa mo ka? Ito, napay ito, ano to? Asa mo ka to? Ako'y tuyo ito ba? Aw, Miligay mo na eh. lagi kay hangin ko kay grabe inita man. Ayaw, pamihangin ba? Hangin ra ta kay. Kailingaw niya. Perti mainita tong sus bahay kon. Ano init to kayo ro? Kung sab ka today, unahan. Nara ko'y tuyo ito. Ah, Ya, mo atas ako. sige sige. Meanwhile, Asam pare hanga. Ingon na ilakon to kamasong sagingan pa ingon. Atay. Duda ko ng tawhana ni. Ator bang ni Agi yang gikawat ang saging wa nang mapsi guko na ho. Par ba koy usa ka bulig atong guwang atong saging bat tay kawato na po to. Tuting ko pareha ni. Bantay lang ron. Auhon tika. Ikaw ra bisig pangawat sa akong saging. Paano ko ilaing duda? Mangawat ang saging. Pantay lang ron. Auhon to. a few moments later. Lipat to si pare. Sige kabantay to nga. Ani ko pa dong siyang sagingan. O ato lipat to. Uy, dara. Buwang na. Ako ay kakato. Madas pare, lipat to. Meanwhile, Asam dos pare paingon ha. Matay. Tiri to sa saging ang paingon. Ingon ha. Ay tora. Tu aragyod. Gikat-kat yung saging. Kau dong kapriya kap. Daan ko pa. Ikaw gig tigawat ang saging gikat-kat bagyod. Pantay na ka. Tuon ulit. Naara di ka nga, pre? Ikaw na, ha? Ikaw na pagkawatan. Pre. Ha? Tukong ka ni punuan. Tambal ka ron. Pantay ka ron. Ay, pre, imo, tabagi ko, pre. Pre. Imo, gibot to, pre. Pre, tabagi ko, pre.